Puya o fetus nakita dapit sa pampublikong merkado sa Mandaue City. Ang detalye ni Nico Sereno. Daplin lang sa daan at bang sa merkado, nakitaan kaganihang buntag ang puya. Usa ka kliyente sa City Hall nga padung unta sa CSWS office ang nakabantay niini. Nagtuo lang kuno siya nga hayop kini. Nagpatong sa bato nga mura og iring. Kaya saya ka kuryoso yang giduol, pagtan-aw niya bata. Yang gipunit, yang giputos, idanya diri sa CSWS. Yato diri. Banabana sa taga CSWS, mga 5 ka buwan ang maong fetus nga halos na porma na ang lawas ug gani mailhan nga lalaki kini. Ang taga Social Welfare Office ang midala sa puya sa simbahan. Human mapabindisyonan sa madre, sila rasab ang miasikaso aron malubong rasab dayon. Samtang sa habig sa kapulisan, padayon pa ang ilang investigasyon. Wala pa mailhi kinsa ang nagbilin sa puya ug kini pa ang ilang gi-follow up. Padayon ang ato ang pagkandak og investigation kung kinsa bagyod na ang naglabay sa mao nga fetus and kinsa sad pod ang inahan niini. So mao na we'll check also sa mga near na mga establishment and mao sa na mo awhag sad ta sa kinsa man naay information. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.